Kay diha sa lihok sa Espiritu Santo kanunay kitang gibag-o, kay kanunay mangbuhi ang pulong sa Dios nga maoy atong sumbanan sa pagdala sa dagway sa Dios ngadto sa uban. Mayong adlaw, ako si Reverend Father Noel Minyoso, kasamtangang parokyal vicar sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Roque sa Mambaling. Og welcome sa atong palandong ang inadlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, kung atong ihatag ang kinatibuk-ang natong kaugalingon ngadto sa Dios og atong palihukon ang espiritu niya dinhi sa sulod nato, kanunay gayod kitang nahasubay sa iyang kabubuton ug kanunay usab kita nga gibag-o sa espiritu. Dili kita manimahong karaan o agupop nga mawala na ang atong pagka-relevant ni ining panahona. Kay diha sa lihok sa Espiritu Santo kanunay kitang gibag-o, kay kanunay mangbuhi ang pulong sa Dios nga maoy atong sumbanan sa pagdala sa dagway sa Dios ngadto sa uban. Mga igsuon, papuy-a ang Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing og palihuka ang espiritu sa atong kinabuhi. Unsaon? Pagampo sa maong grasya og ablihi imong kaugalingon alang sa maong grasya.